amigo katong mga past video na ako sige ram tagkaon no. Alamigo karong adlaw uban sa kuha kay manula tag basketball didto sa barangay Fatima. Ug syempre migo uban na to ang chika nga buholana. Pag di ko makasulod, sa imo ko misulod. Bago taman lakaw migo ang mangandam sa tadiraa. Karang chika na to nga buholan nagyatiman pa niya ang mga manok siyang kuya. Kay para ismot ang dagan inig adto na tong basketballan. Tangag tubig mainom tapos silang hilamon ang manok. Ay unta ako ang manok na pud sunod niyang hilamon. Nya inyong gwapong amigo automatic magpa-atchop dayon na siya siyang sapatos nga lamelo buton. Nya amigo pagkataod sa liston automatic sound check na dayon. Bahala di ka malumudula inyong gwapong amigo at least ang sapatos niya perting gwapuha. Murag ko panlawa gana kay mudula inyong gwapong amigo ba kay kauban na gud niya ang chika nga buholan na. Playing kiss mga wala naglupad. Pag wala mong kuya. Sa. Kung sa'yo wala ko, pagtarong ha, pagtarong. Grabe ka sa mukan dyan niyang kuya sa mong mga lakaw ba? Kaya di ta kadiskarte sa tong chika nga buholana. Yo, what's up? Pag di ko makasulod, sa imo ko misulod. Na, kuratan dun siya ay nagpalagraan. Ay mo na ito isabot na mong duha. Katawahan na. Amigo pag-abot na ito diri sa barangay Fatima, daghang kayong bata ni sugat sa tuwa. Para silang nakuratan kini adto silang barangay ang tirador ug manok sa silingan. Grabe mga bata ay panandakan yun nga tirador tag manok sa silingan. O lagi ako narigitong tirador ug manok sa silingan pero ay sigsaba dira kay bisig madakpatan ni kapitan. Nya amigo gisugda na andula nya mga kauban nato diri mga content creator pod sa ubay. Ikaw may kaning to nagikulbaan kung mayo. Sudli na, sudli! Sudlan na ako. Sudli na, sudli! Ay, sakas naman ka! Oh, man, ano ka sudlan naman ko? Ako, sudli ang tubig! Nya amigo kay di naman nila makaya awang secret weapon gipasulod na nila. Tanawar ko na yung gwapong amigo oy Spider-Man defense. Grabe ko yung gwapong amigo o playing coach nya amigo dili lang na siya sa depensa bangaha pati pud sa pag-itsa perting balaa. Paminaw na ko amigo mura nagmahay ni sila nga gipasulod ko nila. Kaya na amigo importante suporta gyapon sa tuwan chika na to nga buholana. Sana Amigo, maulang buta sa itong chika nga buholana. Wala pa yung ko bisag isang punto so niya tambak pagod mong score. Awar ko na yung gwapong amigo na mingoy niya naghinuktok sa daplin. Dapat lagi maka-score ko kaya ron maabsa na mong kalaban. Ano naman di ko ka-score ganina. Wala, hindi ka sa feeling no. Ako rin score sa mua. Sige ba na ko unsay maka kuan nimo maka-okay. Ari na lang ka-score na ho. Ha? Oh yeah, daddy. Sa imo ko mo shoot? Pwede. Sure ka? Kadyo. Karon na dayon? Tara. Pantay ka. Lagi. Wow. Naguli na itong duha. Ah, yung gwapong amigo na kong ngisi. Okay na may score, di na alkansi.